Hi ladies and boys, ako si Pai Gamay o Garon. Dili ta mo ba sa confession? Mag-loto ta og mag-shout out Pai Gamay Cooks, Pai Gamay shout out. Basta ako lang basahon ang inyong mga comments kay nag-effort mo comment og syempre nagalantaw mo sa to ang mga video samot na jud kung dili ninyo i-skip ang mga ads. Bitaw. O garon ladies and boys, aniya na jud ato nang basahon ang inyong mga comments, inyong mga shoutouts, inyong mga reactions, opinions, pangutana og uban pa. Magsugod ta sa confession nga paubaya sa ex confession. 'Di ba? Sa mga wala pa nakapaminaw, paminawan ninyo ni. Ang link nara sa may description box below. Saying hi kang John May Magsayo. Ingon siya nga I'm proud of you sender. Kaya na nimo sender. Moabot ra na niya ang right person para nimo. Mas the best ang plan ni God. Be strong sender. O yun po si Lizel Tingas nga I'm proud of you sender. You have a good heart. What you did was a great sacrifice. True love is not selfish indeed. Jess Amijos. Hi kuya, I miss your voice. Listening from Mindanao. Sana all mingawan, diba? Hi kang Aida Lapura Mayol. And also kang Mitchell Dumaog. Ang right one mo abot rasender. Tomo kang AC Sambilad. Hi, yun siya nga. Hi Pai Gamay. Naminaw ko samtang gakaon. Nya sad kayong story. Hapit noon nabutangan og sabaw akong kanon. Akuan na lang unta ka. Ingon siya nga, hala, pwede dahi maapelyedo sa batang, di dahi sayop. Ingon siya nga, hala, pwede di ay maapelyedo sa bata ang apelyedo sa mahan maski wala ni pirma ang mahan sa birth? Sorry lang. Ha. Anak mangguning sender ba kay nakaapelyedo ang bata sa iyahang uyab pag-stalk niya sa FB. Bitaw no? Hi to you, ako na lang unta ka, salamat. Mistaken 101, ingon siya nga wala man ko uyab pero feel na ko imong pain sender. Sige lang, pohon kita na pod ang paboran sa panahon. Bitaw na time nga moabot sa tua ang atuang gipaabot nga magpalipay, maghatag og uban pa sa tuang kaugalingon. Pag sure oy, pwede ba diay apelyedo ang bata sa tatay nga need man og pirma ang tatay sa likod sa birth certificate? Like what and how nangyari na nilagay niya ang apelyedo ng boyfriend mo? Ingon si Norms, hi to you. Cherilyn Trajano, hi, salamat sa pag-comment. Marikis Quijano, hi Pai Gamay, good afternoon, listening from Singapore. Sa itong mga ladies and boys nga nasa laing nasod nga nagasuporta sa itong YouTube channel o sa itong Facebook page, salamat. Rini Baroy, nice one admin. Olive Espanyola, how sad. Christina The Islander o kang Lane Aburgina, hello Pai Gamay, listening from Kuwait, diba? Salamat kayo sa mga naminaw aning confession nga paubaya sa ex confession. Kasi wala pang kasi wala pang ako nang may nabuong kayo. Sakit siya. Pero na kay syempre sa tanang kasakit dapat na jud kay makatunan, diba? Og sa laing confession ato ning basahon ning ikaw ang asawa sa kong uyab o sa kini siya kakabit nga confession. Alright, ahaman to. Ato ning basahon ang pipila sa mga nag-comments. Hi kang Jovelyn Kuntapay. Pa-shoutout Pai Gamay, nice kay kag voice, salamat. Sakto gini sa Lexi, ingon si Emily Ispaltero. Jeril Castillo, sana all kabit like you sender. Kang Aida Lapura Mayol, Mitchell Dumaog, Manilin Kagitla, hi, shoutout from Riyadh. Salamat kayo sa inyohang kanunay nga pag-support. Ug darita sa confession ni Audrey nga ang gititle nato kay birthday. Kasuki kini si Aida Lapura Mayol jud. Hi kang Jelly Rolona. Hi, sa wakas nakabalik ra jud ko diri. Happy New Year, Pai Gamay. Ingon si Taho Mila nga kasakit ba?
Hay kang Nila Suribio, Jenny Lou Sagario, kang Jenaline Napaliakan, apil po kang Jonaline Duron, o kang Luis Official. Baka Audrey to. Hi to you there, salamat kayo. And darita sa laing confession, sa need the professor the professor confession. Dili ko niya sugar daddy pero siya akong baby. Sana all. Hi kang Mary Ann Mendez, nice story, advance happy new year by gamay from Anne of Bohol. Mary Irish Timon, sana all jod kaayo bay makasuya. Jen Mohar, lami kay kagtingog bay gamay, lami balik-balikan, nice story. Sana all lami. Frasha Bongoy nga siya nga, sana all may baby. Christine Morano, sana all baby. Sana all. Mary Quinta, sana all. Hi kang Christina Dailander. Ang akong gihuwat permi nga si Baygaman. Kala may sa feelings diba kung na'y magawat sa mo. Kanang feeling ni mo special ka. The Thea Confession, second wife. Ito ang basahon ng mga comments ninyo di Ari Dapita. Sa mga kanunay dyan nga nag-comment, salamat kayo. Beth Lomongho, abi ni mo bay, grabe na nako kakulba, kaya abi na ako ang ali na ni nga akong boyfriend karon. May gani dili ra. Sa parihag story or parihag ngalan. Anthony Fernandez, sana all fighting against all odds. Dili kay pasagdan ka og dili nakaistoryahon pag naa kay maistorya nga dili ganahan. Sana all. Bitaw no jud ako ma. Gandhi Galila, shout out Anay Bay Gamay. Hi to you there. Charlo Manzano, hi. Aida Lapura Mayol, salamat sa kanunay pag-support. Christy Torrijas, hi Bay Gamay, pa shout out sa next vlog. Vlog pohon, mag-vlog ta. Mag-travel vlogs ta pohon. Muli ko sa mong bukid. Darita sa may usa ka confession nga untitled kay Miss Tiza. Ano naka-off man yung comment sa ani? Why comment? Kaya naka-off. Okay, naka-off ang comment. I don't know why. Sorry sa akong settings. Dari na lang ta man. Be? Dari na lang ta sa I'm sorry my twin brother na confession. O saan sa pinaka nag-trending na confession sa Yesenian Freedom Board. Atong basahon, higala isuon ang inyong mga comments and more. Cherish Jokino, hi. Super amazing sa story, nakahilak jud ko. Hi Kamika, I'm proud of you Kuya Sander, Emeline Tortuga. Ngano di ay og maka-inlove og tingog. Hi to you there, salamat. Anz Suma, be strong Sander. While nagbasa ko ani, naghilak ko. Naghilak jud ko oy. Feel na ko ang sakit nimo but I'm proud of you Sander. Kay strong ka. Estila Bihar, it really hurts. Nice story ni Paul bisan o gasadang ending pa shoutout by gamay listening and watching here in Hong Kong. Michelle Dumaog, salamat. Girly Nicor, apel pod ka nga Ronelyn Balwarte. Grabe kasakit ba ni? Ikaw gani ang mahal pero siya ang wakas. Be strong lang Sander, God has a plan for you. Jonalyn Esclamado, pa-shoutout by gamay from Rome, Italy. Moro dyan makapawa sa kalaay while working. Kanindot paminawon mga life story nga inani labi na og Bisaya. Salamat by gamay sa kagkugi sa imuha. God bless. Island jog skip og ads. Malipay na ko ana. RV Joy Tulod, time will come. Kasakit ba? Moabot ra na sa tamang panahon. Tama. Anne Rose Libradilla, hi. Nice story Sander. Apil pod kang Akir Elina Dobreva. Nice story. Sakit datuon pa gyud sila. Datuon pa gyud sila duha kay naay car og yaya.
Nya very ideal si Paul. Unta pohon magmalipayon ka Paul. Kay kung si Campo di siya ganahan nga sige ra ka masakitan tungod niya. I hope and pray for your healing. God bless. PS. Nagpaminaw ko kay abi na ko si Savior ni sa kambal na confession ni ate girl. Ato na siyang pangitaon. Hi kay Janix, pa-shoutout by gamay maka-inlove makaikaw. Regards ko Sanderby. Ha. AC Sambilad, kasad ba sa story oy, pero ari na lang kanako po. O ganong gahila ka ko dari. Ha. Wala man ko iya pero nganong gipahila ko. Hi kang Riza Baoy, usa ka avid reader and listener. Pa-shoutout po again by God bless you to Sander. Thank you for lessons that I've learned sa same ready ay ta CD og yapon pa. Hi ha. Gracias OFW vlog. Super nice story by gamay nice sa Dimontingog watching from Dubai. 2 hours worth it daw. Keep safe by gamay. I'm your avid fan. Sana all avid fans. Salamat kaayo. Ay dala pura mo yun nasa ni siya ay. Gikilig man until ko naminaw si mga story sender. Pero igo reday ko gipakilig ka jot gipahilak man dayon ko. Wala ko ikasulti ni mo sender. Butan kay ka. I salute you. God bless you sender. Ay kang mayat kaniban ang sakit naman. Rosaline Gazo. Always listening by gamay if you're the one who reading the story listening from Dubai. Salamat Christina the Islander. Always ko maminaw balik-balik pa na ko ang story basta ikaw. Basta ikaw ang magbasa sa mga story by gamay. Salamat. Yang Lane Aborigina, salamat. Alright, for now kana sa ato ang basahon na mga shoutouts. So, balibora siya og weekly. Ang ato ang pagbasa sa inyong mga comments, mga shoutouts o mga pangutana. So, comment down below lang sa inyong mga shoutouts, opinion, pangutana og more. Kaya ato na siyang basahon. Syempre dari lang sa tong YouTube channel. O kung wala pa ka naka-subscribe, subscribe na palihog og palihog lang pog tuplok sa notification bell aron na updated ka kanunay kung natay bago nga confession stories and more nga i-post diri sa ato ang channel. Sa makadaghan pa akong balik-balik ko og istorya nga daghang salamat kaayo sa inyohang pagpaminaw o suporta sa tuang YouTube channel o sa tuang Facebook page. O syempre kung gusto nyo nga mo sponsor kung namoy mga negosyo urban pa or kung gusto lang dyan ninyo nga mo sponsor, basaha lang palihog di ara sa my description box below kung on saon. O ganto na lang sa sunod nga video, sa sunod nga confession, sa sunod nga story. Ako si Bay Gamay Moingon o daghang salamat kaayo sa inyong pagpaminaw. Amping!